Mga kapuso, ikaw ang adlaw karon sa bagong traffic scheme nga gi-implementar sa may UN Avenue sa Mandaue City. Paingon sa ikaduhang taytayan sa Mactan. Apan daghang mga motorista gihapon ang nasurpresa o nagreklamo sa kabaghuan sa maong traffic scheme. Anong report ni Nico Serino. Sa dry run implementation sa bagong traffic scheme sa UN Avenue, Mandaue City, ang mga sakyanan nga gikan sa Maidan DM Cortez, Plaridel, dili na makalahos paingon sa Kansaga area o gikinahanglan nga mo right turn padung sa UN Avenue. Sa ilawom na sa second bridge, nahimutang ang U-turn slot nga ilang subayon aron makalahos sila sa ilang destinasyon. Susama ra sab kini sa mga sakyanan gikan Paknaan ug Kansaga nga dili makalahos sa DM Cortez apan mo right turn una padung UN Avenue. Kaganiha sa pagsusi namo, daghan gihapong motorista ang nalibog labi na sa iskina kun diin mo dimano ang tanan nga mga sakyanan. Ang kuan. Mas traffic na noon ni sir? Mas traffic na kaysa tunguna, mas bali pa tunguna. Katuyuan sa traffic scheme nga mahawan ang UN Avenue intersection sa mga sakyanan nga gikan ug padung sa airport. Nagigamay confusion from the commuters. Muna cause ron one of the cause na kanang mas mahinay ang traffic, mutaas ang queuing kay imagine ug usa lang kasakyanan mo kuan mo urong gali. Nangayo ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue sa pagsabot o kooperasyon sa mga motorista. Among tan-awon kanus amo settle down yun, meaning ang atong mga enforcers suhito na unsaon pag traffic pag manage sa direction, and then ang mga commuters kamao nang asa sila dapit moagi. If we find out na dili gid siya effective, then we will recall. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.